mag sir kahit sa tong edger stitch no sayon nagyud kaayo ni siya kay ato ra siyang i paagi. Okay, so first step sa imong edger stitch kay imo lang tarungon imong tela nga dili siya gubot. Okay, so if mag edger stitch ta kay ani lang ta. Okay, mag edger stitch ko diri lang dapit. Magkuha lang ko og lain. Okay, edger stitch. So, akong buhaton kay ako siyang i ana. So, gari ko sa tumoy o siya ipadagan diha. Og mo edger stitch dayon na. So, wala jud ni hassle nga edger stitch. Igo ra gyud mo magbutang sa inyong tela ug siya na ibahala ninyo, di ba? Oh, so if first time ninyo sayon ra gyud kaayo. Oh, araw kagwapa na nga edger stitch, oh.